Next lang. Ara! Kuya! Renz! Basta inyong kalipay, kalipay na po nako. Ang matambag na ko unta sa katong mga dato nga pamilya. Ang tingin ng ginikanan para dili maparihas ako ah. Ay. Ang saging ane. December na lang. Pait Japon. Ah. Renz! Namuna na ka diya? Aw. Renz! Maglungag sa kong saging ha? Isa lang sa diya. Ah. Lamig kayo itong saging, kay guwang kayo. Lamig kayo. Kung uhawon ka, dire lang inom. Luwing. Oh. Huwag mauhaw ka ha. Oh, lungag sa to. Ah. Ay, ginoo ko. Itan ko break. Ah. Sige lang po break. Basta malipayon lang. Ya, mailang pang lawas. Asa po ito, Papa? Ay, tuara! Atuan ako, be? La, takuan na mais, uy! Butaan na si Papoy. Ato ko, be? Ren! Paspasin na diya ha! Pero mahumanta, rumaka! Balhin na butag laing area! Kaya ako'y bahalas pagkaon dire! Kuya! Unsa man imo hada? Okay na imong gipunaan? Pa, okay na pa. Pa, nakaluto na ka? Gutom kay ba? O kuya, nakaluto na. Wala kuya. Si Ara man to. Ni Apas. Sugatan sa kaw. Ano ko? Pa, sugatan sana ko. Ara, apas-apas pamangkat diri. Uli manggapon mi dito. Kuya, ang bingi kuya ha. Okay pang. Apas mo imo, ha? Uy. Abot na mi, Pang. Uy, apas-apas yung dalaga ni Papa. Hapit na niluto pang. Hapit na niluto. Kata. Saging-saging lang sa taha. Wala pa'y sweldo. Nga. Paligo sa mo kuya. Ligo sa mo. Ang bugnawan mo. Hinapod ha. Ikaw, ligo sa mo. Kalamit kayong flowing dia. Sige pa. Bugnaw kayo. Sige pa. Bilin sinilas. Ala, akong pinangga na mangod. Ato na ko, be? Dali rin! Baligo na rin! Baligo na, Papa! Baligo na, Say! Papa! Ato na! Ay! Namoy! Pa, salamat pa! Maligo Pang, salamat pang! Ipagligo ka nito! Salamat pang! Ara! Kuya! Renz!
Basta inyong kalipay na po nako. Amping mo diya ha, basig mga kuan mo diya, bunal mo ng siminto. Pag-amping taon mo, kay wara ba tayo kapatambal? Pasko ra ba ron? Sige pang, mag-amping na! Tay ko pa! Pa! Merry Christmas pa! Ay, Merry Christmas! Pa! Ito ni Chloe pa! Ay, kanang Pluwing, kang angkol ni mo na nga rito. Angkol rito, nga Hulyo. Yahan ang Pluwing. Nak, siya ang tag-iya sa atong gitrabahuan. Mao nang amping mo diha. Merry Christmas sa inyo ha. Unta, malipay mo sa Pasko. Bisag, ngunani lang ta. Importante, malapayon ta. Pa! Sangkol rito dahil ani pa? Oo, sangkol rito dahil ani. Papa daw, dali na hiyado ng kuwan. Pa, nakalipay ko pa. Kupanta, I love you, much love. Kuya, Ren, Sara. Uipisan ninyo ha, kay magkuha sa kong kahoy. Magdugang sa kong kuha kahoy kay di kayo ni musiga o. Hoy pa sa ha. Okay pa, kami na bahala. Tara. Tara, bus. Bus, tara kaya. Aran. Nandra, kuno ba na? Balik! Tara! Tara, balik na! Balik na! Ha? Layo naman o. Tara, balik na ta. Balik na! Nay! Kuya! Ay! Inan, bitaw hipi! Ay! Nahingoy sigan eh! Dugay kita kakaon ani ron! Ang matambag na ko unta sa katong mga dato nga pamilya. Ang pingin yung ginikanan para dili mapariha sa kuha.